Maayong hapon mga kawaw. Akong hatag kaninyo nga usa ka lagway kining isa sa panginabuhian sa Bukidnon. Sa mga katawhan sa Bukidnon mao ang pagtanom og mais. Mo kini ang staple food sa Bukidnon. Halapan kaayo mga kawaw o kini isa ni sa mga produkto sa agrikultura nga naghatag og kalambuan sa mga katawhan o sa ekonomi sa Bukidnon. Dako kaayo nga mga luna mga kawaw. Nindot kaayo ang abot sa ilang pang-agrikultura. Kada harvest mga kawaw, aduna sila'y harvest nga dagko kaayo nga mga abot. Oni nga ang mais kikinahanglan gid usab tungod kay gawas nga kini siya sa kapagkaon, maka prebentar usab kini sa gitawag nato nga sakit nga diabetes. Parehas sa umay, labi na mga white rice. Ang mais is encouraged nga pagkakaunon sa atong mga kaigsuonan, labi na kining mga mag-uuma. Mao ni sa mga kawaw ang atong iulagway karon. Daghang salamat mga kawaw. Bye bye inyong tanan. Salamat sa inyong pagtanaw, pagsubaybay sa kining vlog. Thank you very much. God bless you.